Kapitan sa barge nga padong sa Olango Island bibarog. Ngayang ituyo pag sadsad ang barge aron maluwas ang tanang mga pasayro o kargamento. Si Luan Merondina sa report. Nakaangkurahi karon sa Punta Engaño Port ang LCT Trans Olango human gikatahong nasangad haduol sa sitio tunga Barangay San Vicente alas 12:20 kagahapon sa udto. Gisusi na kini sa taga Coast Guard ug Marina kagahapon ug karong adlaw gikatakdang iduso sa kapitan sa Trans Olango ang incident report. Naabtan sa RTV Balitang Bisdak ganihang buntag ang kapitan sa naasoyng barge nga si Master Antonio Pruel. Iyang gitataw nga way kamatuuran ang mga nanggawas nga report sa social media nga nakasinati og engine trouble ang LCT Trans Olango hinungdan nga nasangad kini. Sa kopya sa gihimo niyang incident report nalatid nga alas 11:15 kagahapon sa buntag mibiya sa Cordova Roro Port ang LCT Trans Olango nga padung unta sa Santa Rosa, Olango Island. May karga kining 11 ka mga unit sa light vehicle ug mga scene. Apan paglabay sa 30 minutos nabantayan niyang daw mi na og takilid ang gimanehong barge ug samtang nagkadugay nisamot na kini pagtakilid hinungdan nga nahukman na lang niyang isadsad kini sa baybayon sa San Vicente. Didto nabantayan nilang wa matarong pagsira ang tabon sa manhole sa barge human kini mapaubos sa maintenance check. Hinungdan nga nasudlan og tubig dagat ang usa sa mga compartments ubos sa cargo deck. Luwas ra hinuon ang tanang mga pasahero nga gipasakay ra usab dayon sa mga motorbangka pinaagi sa abag sa taga DRRMO. Mga alas 5 sa hapon kagahapon, gipump out na ang tubig dagat nga nakasulod sa barge. Busa way kamatuuran nga nabuslot kini. Ang akong nahimong desisyon gapon, nakatabang tug dako sa worst nga mohapin unta, nakatabang tug dako ang gibuhat. Dili kay ingon nga na mga negative istorya nga muna sa kapitan. Pero nisulti ang Coast Guard ug Marina nga sakto akong gibuhat. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.